Ginuso sa Barangay Council sa Kawag sa Samal Island sa Davao del Norte ang usa ka resolusyon aron mas mapalambo pa ang usa ka nindot nga tourist destination sa isla. Ani report ni John D. Esteban. Natural nga katahom sa kinaiyahan. Sa higayon nga imuha kining masuroy, siguradong ma-fall ka sa kaanyag ni ining Dao Falls sa Barangay Kawag, Samal Island, Davao del Norte. Daghan na ang nakaanhi dinhi ug sigurado wa gyud nagmahay. Sama sa tuwang kapuso nga nagpaambit sa iyang kasinatian sa May Mindanao. Personal usab nato kining gibisita. Sigurado ka dito ang Dao Falls nga gani bugnaw kayo ang tubig kay mga linggo ni nabina tubig niya. Sama na lamang ni Naisel nga gikan pa og Bansalan, Davao del Sur. Aside sa view, sa nature nga very relaxing is ang tubig yun sa pagsalom, bugnog yun kaya siya makawala yun siya stress. Tungod nagkadaghan na ang mga turista sa isla nga mosuroy sa falls, buot sa Barangay Council nga mapalambo ug mapanalipdan kini nga tourist destination. Ilabi pa nga ginalantaw ang pagdagsa o galing mahuman na ang tulay. Naami plano karon sa barangay nga magtukod og mga toilet, magtukod og mga ilisanan, i-improve na mo ang kini ang mga daplin sa sapa. Ang problema lang mao ang mga basura nga ginabilin sa mga bisita sa falls. Panawagan ngadto sa mga musuroy nga mamahimong responsable sa mga basura. Ang basura hipuson jud. Yes pod dalaon. Matud pa sa panultihon, leave only footprints, take only memories. Kini aron dili madaot ang maanyag nga busay ug magpadayon ang kasinatiang hamugaway. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.